Sa tambo na alas 10. Ini maayo na. Porma na niya mula. Alas 12 naman lang wala may mutiyuka ni. Asa ka ni bata naglatagaw ay. Pagitaon ko na dali. Amo, asa may gahago? Ay, tulog-tulog na dahil ay ganinar ko nangita ni mo. Karon ka lang. Kita ni mo. Lupa na trabaho karon pa kita mo natutulog na diga dili. Kita man kita. Kani ang porma na. Tawag ko. Itaw. Ansa di ka rasa nabot eh. Mungutan na pa ka sa oras nga unsa ko rasa naabot. Ni ikaw nagtulog-tulog ra mo diga di ay ganina ra ko nangita nimo. Ha? Alas 5. Ha? Sa iyo ako ni mo gud. Ganina ra si pinangita mo na aron diga dare. Punya, maabot si Purman sa mga ipakita nga trabaho. Tantang nabutan eh. Or lagi bahala tong Purman lagi. Salig lang nako. Salig ha? Grabe, 20 milyon akong budget ani. Burot man. Yung mga trabahante lugar ka buo. Tinga ako asa kan mga bata ani mo magwa ng duty wa ko nakita trabahante ari asa kan sila no. Muya ko na mga animala to wag sige na to dawat akong sweldo. Wag na ara ko daan ka kita. Nanagor gitu mga bata ato. Ako to kita.
yung kinanglang inisan gitu. Ako yung ipasundo ani nila inaar di diri din nanago. Ay, karon lang mo. Ano ba? Guys, puro patay taan mo. Naar mo di adi ay. Ano yung na maing gibuhat ba? Dagko ay kong sweldo niyo niya. Naar mo diya nanago. Wapa na humano dagko ay kong budget din balaya 20 million ya. Duhari ka mo kabuok ang gipapakyaw ni kay para masulo-sulo na ninyo 20 million. Anong naaron mo diha? Ini maing gibuhat ha. Ay, bay, isa may rason na to, ano yun? Diba nang pasalig mo to, ang ikarim sultin forman? Ako rin bahala na. Santay ka. Sama di mo marog diha kay di ta mo sulduhan. Sabado na baron. Signalimot mo. Oo na. Sildom na ron. Grabe oh. Grabe aptika. Dali ra kay makabarog basta ting sweldo. Tirog trabaho gali. Pakloy-pakloyon. Kanse mo ani da. For new line. Linag tarong. Grabe aptika. New line. Ha? Tikal mga na basta ting sweldo. Koy logi ang nagpirmida. Kaisa. Murag lagi din nasinduan usa ni. Kay ang akong na withdraw, usa rid kataw ang akong na withdraw nga kwarta. Usa pasad. Naabi ko ni bantayan ganina biya nga natulog. May bawar ang tanong. Iliot. Sir. Iliot kay kita man ako ganina dito nga trabaho tag tarong nga gipay mo ang halublat. Ako nag sweldo. Ano plus? 500. Ako saan na mo 500? Ako na pa ito bukas, boss, para sa mga anak ko. Sige kana. Salamat, yung ikaw na. Ikaw butyok. Unsa may mga trabaho ganina? Fabricating ba? Diba? Napuhog yung ka ganina ba? Klaro kayo na, mata ni mo, bunga. Mao na. Dagko yung gipasweldo ninyo, kibaga piling budget ako ana. 20 million akong budget ana. Kung nga nang imo mo katulog-katulog. Kinanglan na juga Elisan butyok. Kay ikapoy na gagawin mong binadlong butyok. Boss, sa duwa tao. Boss, ina boss. Di na mayong gibuhat. Way bus-bus ron, way bus-bus. Kaya akong kwarta, pati na nakuha nag-astor ako diri. Wala na butyok, tawahin na kay ka butyok. Wala na kay sweldo. Pangita lang kimong amo, bahala ka niya. Wala ka mo